ang mga ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Easterlies ang naka-apekto sa Southern Luzon, Visayas, at Mindanao. Sa local news, ang pasyente sa J.R. Borja General Hospital inilaumang musakag gikan sa 500 ngadto sa 600 sa sunod ng mga bulan. Sa PRO 10, gibati nga kinahanglan ng mapaspasan ang pagtudlo sa mga tawhan nga nahisakpan sa pagpusil patay sa usa ka radio broadcaster tungod sa gihatag nga gatimpala. Sa national news, gipakita ni Tulfo ang taas nga listahan sa mga ginikanan nga nagreklamo batok sa pagkolekta sa bayad sa PTA. Kisalikway ni Duterte ang hangyo alang sa confidential nga pundo. Sa international news, PH of US Marines nagsugod sa tinuig nga kamandag exercises. Gihangyo ni Ogie Diaz ang mga netizen nga nagsulti kaniya nga fake news peddler sa iyang apelasyon. Si Joshua Garcia ug si Emeline Vigor naglaumay nagkahigalaay sa ilang panahon sa Japan. Sa sports, PVL, magbituon si Tots Carlos samtang ang Creamline nakalahutay sa Petrogas sa 5 ka set. Gipaluyuhan ni Akay Lar ang mga magdudula tungod sa mga internal nga issue nga gigukod ni Jerflor. International feature, U.S. surgeons perform world's first whole eye transplant. National feature, ang ekonomiya sa Pilipinas mitubo og 5.9% sa ikatulo nga quarter sa 2023. Ug sa atong trivia, ang Luzon mao ang kinadak-an og pinakadaghang tawo nga isla sa Pilipinas. Good morning, Philippines! Magandang umaga, Luzon! Ugmaayong adlaw, Visayas, ug Mindanao. Adlaw, Biyernes, Nobyembre 10, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ug magpadayon kitag paminaw diri lang sa Pinoy Rap News Channel. Weather forecast. Easterlies ang naka-apekto sa Southern Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ang easterlies mao ang makusog nga hangin nga mohuros gikan sa silangan ngadto sa kasadpan. Sa konteksto sa Pilipinas, kini nga mga hangin naggikan sa dagat Pasipiko og nagdala uban niini og umog og init nga mga hangin. Sa ilang pagpanilhig sa tibuok nasod, sila nakig-interact sa lokal nga mga sistema sa panahon nga nagpahinabog mga kausaba sa temperatura, kaumog o ulan. Ang Southern Luzon nga naglangkob sa mga rehiyon sama sa Bicol o Southern Tagalog kasamtangang nakasinati sa epekto sa easterlies. Ang mga lumulupyo niini mga dapita mahimo makamatikod sa pagtaas sa temperatura o pagtaas sa level sa humidity. Dugang pa, ang mga easterlies mahimo makatampo sa pag-uswag sa katagataga pag-ulan o pagpanugdog kilat nga naghatag kahayupan gikan sa kainit apan nag-aghat usab sa panginahanglan alang sa andam nga payong nga pagpangandam. Ang Visayas ang sentro nga pungpong sa mga isla sa Pilipinas ubos usab sa impluwensya sa easterlies. Ang rehiyon mahimong makasinati sa usa ka sagol nga mainit o gumug nga mga kahimtang nga adunay posibilidad nga mag-inusara nga pag-ulan. Ang mga lokal nga komunidad kinahanglan nga magpabilin na magbinantayon alang sa kalit nga pagbag-o sa panahon, magpabilin nga nahibal-an pinaagi sa opisyal nga mga update sa panahon. Ang Mindanao ang kinahabagatan nga mayor nga grupo sa isla dili gawas nun sa mga epekto sa easterlies. Sama sa Southern Luzon ug Visayas, ang Mindanao mahimong makasinati og init nga temperatura ug panagsa nga pag-ulan. Bisan kung kini nga mga kondisyon dili talagsaon alang sa rehiyon, hinungdanon alang sa mga residente nga magpabilin nga nahibal-an bahin sa mga update sa panahon aron makunhuran ang bisan unsang potensyal nga peligro.
atong local news. Ang pasyente sa JR Borja General Hospital inilaumang musaka gikan sa 500 ngadto 600 sa sunod nga mga bulan. Inahitabo sa musunod nga mga bulan ang pagtambong sa pasyente sa JR Borja General Hospital nga inilaumang musaka gikan sa 500 ngadto sa 600. Ang maong panghitabo nagdala og kinahanglan nun nga may hangyo ug dugang nga budget gikan kang Mayor Rolando Clarex Uy ug sa City Council aron mahatagan og solusyon ang kakulangang manpower labi na sa mga nurse ug doctor sa nasangpit nga ospital. Sumala kang JR Borja General Hospital Acting Chief Dr. Ferdinand Miranda, gipasa nila ang hangyo alang sa 365 kadugang manpower. Gilayon human gibutyag na nag-increase ang bed capacity gikan 100 ngadto 175. Kini nga panghitabo nagpahinumdum sa kinahanglan nun sa mas labaw pa nga suporta ug aksyon aron matubag ang kinatibuk-ang panginahanglan sa panglawas sa komunidad. Kini nga inisyatiba napakita og dedikasyon sa pag-amping sa kalusugan sa katawhan sa Dakbayan. Actually, nagrequesta karon og 365 nurses and doctors. Kani mga level 2 kamudaghan ang services. Ang challenge ani gi-allow na ta, pero kulang patalabi na sa mga nurses kay nag-increase atong bed capacity from 100 ni-increase into 175. Kani 175 siguro the next few months pwede mo saka 500 to 600 ang atong pasyente. Ingon ni JR Borja General Hospital Acting Chief Dr. Ferdinand Miranda. Sa PRO 10, gibati nga kinahanglan ng mapaspasan ang pagtulo sa mga tawhan nga nihasakpan sa pagpusil patay sa usa ka radio broadcaster tungod sa gihatag nga gantimpala. Gihunahuna sa PRO 10 nga pinaagi sa gantimpala mahimong mapaspasan ang pagtudlo sa mga tawo nga gipanag-iyahan sa pagpatay sa usa ka radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental. Human gibutyag ang 100,000 pesos na gantimpala gikan sa Malacañang Security Task Force alang sa makatudlo sa mga suspek sa pagpatay kang Juan Humalon na ilang DJ Johnny Walker. Sumala ni Police Major Joan Navarro, ang tagapagsulti sa PRO 10, ang koordinasyon mahimo lamang sa Calamba Municipal Police Station kung adunay nahibaw-an nga impormasyon mahitungod sa lugar diin miagi ang tulo ka suspek nga giduol ug mihimo sa krimen sa pagpusil patay sa biktima. Gipadayag usab sa opisyal nga gitugutan karon ang mas malapad nga imbestigasyon nga gipasiguro pinaagi sa kamanduan gikan kang President Ferdinand Marcos Jr. aron pagsulbad sa maong krimen sa dali. Aduna na yung mga agencies nga nagapledge sa reward sa makaila sa makahatag information sa tulo ka suspetsado behind the killing of DJ Johnny Walker. Dili sila ang gunman but still pareho Japon nga kaso pag-aatubangon sa duha. Ingon ni PRO 10 spokesperson Police Major Joan Navarro. Ang Pinoy Rob Team gaganina ng gawas og nag-feature nato ang mga jeepney dito sa terminal sa NHA. And ato silang gipangutana unsay mga pananaw nila kung naabas sila yung mga pasahero nga gabayad o dili gabayad o unsay lang mga hinain so ato nin tan-awon. Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Mindanao ug maayong buntag Cagayanon. Nata diri karon sa kanang mga pasahiruanan sa mga jeep kung saan naa sila karon nga katapok de nami sa akong nakita nami pangutanon karon. Sir, unsay pangalan nato, sir? Chuvas Magsalay. Si Chuvas Magsalay. Pila na kakatuig ga drive, sir? Taon-taon na pod bago pa ko balik og drive og jeep. Mga sa imong pamino, sir, mga unsa ka taod-taod? Sa pag-pandemic ni maway man kog drive. Nag-drive ko og van. Na nabalik ko tuig na pod ko karon pagbalik na kong drive og jeep. Sa baguhay pa lang no sa akong pangutana, sir, kay siyempre ga drive man jud kag jeep. Kaning gakahitabo sa kalsada ba unsa may imong maistorya ani? Traffic usahay. So mukos jud sa traffic. Traffic.
Nya ang oras bali sa inyo ang pagpasada, dili gyud kanang halos puno-puno ang sakyanan or oh, dili gyud. Dayon say puno. Napoy say dili. Oy pasayro. Pero ang kanus-a ang panahon sa Bibo sa sakayan, sir? Kanagi hapon buntag. Ay during sa school days buntag. Sa pagkahapon na pud. Puno-puno gyud. Wala po ka naka-experience o ka ng daghan mamukong? Ah, na yun. Dahil di upliti, na ako na dito. So, permanente yun na, sir? Oo. Oh, di na, mawala. So, wala na lang sa kay makuha na mahimo kay wala naman, naog naman? Oo, oh, wala na. Naog naman dito, ambak na magkabit. Ambak na dito. Wala po kaya na-experience, sir, sa mong pag-drive ka ng pasayro nga mga sabak bitog driver? Sa ko alam po, wala. Pero sa uban na ah. Mga saba. Ah, siguro, butan sir kagamay sir, ako sa ba? Inahina rin akong panagan kay masayro man. Ah, inun sir no, kaya ang safety man sa imong mga pasayro, ang imuhang ginaampingan po din. Kanin sa inyong organization sir, pila sad mo ka membro, daghan sad mo? Daghan. Sa imong paminaw, mga pila? Daghan yun, kay RERB man eh. Ah, RARB, so mga more or less 200 ara siguro. Yeah, yeah, yun, mga 200. So dagandagan yun dahil no. So napod may mga concert ka na mga benefits ani inyohang giapilan nga co-op? Oo oh, na, pagka December, na ilang ipanghatag mga kwan, mga grocery. So kami sir, mabahinan po niya na? Oh, bahinan siya po. Kita sir, no, kwan na to ako, pero tanang sa imuhang pag-drive sir, kanang sigurado ko kay gipili man gyud nimo siya nga kanang pagpanarbaho. Ma-enjoy gyud mo ang kada adlaw nimo nga pag-drive. Oh, enjoy yun. Kay mga kita ang tag mga lain-laing pasayro. Sabi na ko makita tag chicks wala dito asawa, sir. Naaman. Oh, naaday unya ka lang kay missis. Sa national news, gipakita ni Tulfo ang taas na listahan sa mga ginikanan nga nagreklamo batok sa pagkolekta sa bayad sa PTA. Ato sa deliberasyon sa plenaryo sa Senado sa 2024 budget sa Department of Education ni atong Webes, Nobyembre 9, si Senator Raffy Tulfo ni dala og taas na listahan sa mga ginikanan nga nireklamo nga ang Parent Teacher Association o PTA sa eskwelahan sa ilang mga anak nagpahamtang kuno og mandatory fee collection. Ang kwarta nga kontribusyon gigamit kuno sa pagpamalit o mga gamit sa eskwelahan o mga gamit sama sa electric fan o bond paper. Sa pipila ka mga kaso, ang mga bayron nun nga nakolekta gikan sa mga ginikanan kay para sa sweldo sa mga janitor o guwardya sa eskwelahan. Si Senator Pia Cayetano, ang budget sponsor sa DepEd, nitubag sa mga kabalaka ni Tulfo. Lakip na ang gisugyot ng mga lakang o lakang sa naolahi aron matubag ang maong butang. Gisalikwa ni Duterte ang hangyo alang sa confidential nga pundo. Human sa backlash, si Vice Presidente og Education Secretary Sara Duterte ni adtong Huwebes, Nobyembre 9, ni pahunong sa iyang hangyo alang sa confidential funds nga nagkantidad og 650 million pesos alang sa Office of the Vice President o Department of Education sa gisugyo 2024 na sudnong budget. Si Duterte niingon nga ni backtrack siya sa iyang hangyo tungod kay divisive ang issue sa mga Filipino. Ug sa international news, PHUS Marines nagsugod sa tinuig nga kamandag exercises. Ang mga miyembro sa serbisyo gikan sa Estados Unidos, Pilipinas, Japan o Republika sa Korea, uban sa mga tigpaniid gikan sa United Kingdom, magsugod sa pagbansay-bansay nga kamandag 7 sa Nobyembre 9, 2023. Aron mapalambo ang multinational nga kaandang sa militar, pagigtambayayong o kapabilidad sa usag-usa. Ang Kamandag 7 nagikan sa pulo nga Tagalog nga kaagapay ng mga mandirigma ng dagat.
nga nakahulugang kooperasyon sa mga manggugubat sa dagat. Maoy tinuig nga ehersisyo nga gipangunahan sa Philippine Marine Corps o US Marine Corps. Ang duha ka mga nasod nagpahigayon sa kamandag matag tuig sukat sa 2016 o kiniusa sa daghang mga ehersisyo nga nagpakita sa dugay na nga pasalig sa mga partisipante sa nasod sa kooperasyon sa depensa o seguridad sa rehiyon. Ang ehersisyo nga gitakda sa Nobyembre 9 hangtod 20 ipahigayon sa nagkalain-laing training site sa Tibuok, Luzon, Batanes, Zamboanga, Tawi-Tawi o Palawan. Ato sa Kamandag 7, gibanabana nga 950 ka membro sa Armed Force of the Philippines o 850 ka US Marines gikan sa Tibuok 1 o 3 Marine Expeditionary Forces ang magbansay kauban ang Japanese Ground Self-Defense Force o Republic of Korea Marines. Ang United Kingdom Armed Force magdala o mga tigpaniit sa Kamandag 7. Ug sa atong showbiz, gihangyon ni OG Diaz ang mga netizen nga nagsulti kaniya nga fake news peddler sa iyang apelasyon. Gihangyon ni OG Diaz ang mga tawo nga iangkon sa iyang giapilan nga fake news peddler o gipahimagnuan sila bahin sa usa ka giingong sekretong giatubang ni Daniel Padilla o Andrea Brillantes nga gibutyag sa usa ka segment. Ipaambit sa komedyante ang iyang kahugot nga damgo pinaagi sa ex o gipadayag ang iyang kahinanglanon na pag-express sa iyang kasakit human sa ilang gibutyag nga gibalita sa dili pa kumpirmado. Mato di Diaz, tinuod nga aduna sila gibalita apan ila kining gihulagway nga wala pa kumpirmado. Gidugang usab sa komedyante nga kun mulambo ang ilang impormasyon nga tinuod, gihangyon niya ang mga nagsulti sa ilang fake news peddler nga hatagan sila og medalya sa ilang kasinatian. Kining apelasyon nagpamatuod sa iyang dedikasyon sa katungod sa pagsulti ug tinuod nga balita o pagpangita sa hustisya sa larangan sa balita. Si Joshua Garcia o si Emeline Vigor naglaumay nagkahigalaay sa ilang panahon sa Japan. Naglaumay misaligay silang Joshua Garcia o Emeline Vigor sa ilang pagkauban sa Japan. Diin gipadayag ni Vigor ang ilang biyahe sa nasampit na nasud upat giingon nga rumored boyfriend nga si Joshua. Naila nga usa ka Filipina French golfer si Emeline nga nagmamayari usab sa usa ka online bake shop. Gitugutan sa Instagram story ni Emeline ang iyang mga followers ug makakita sa mga hulagway nga napakita kanila ni Joshua sa Full House concert sa Coldplay sa Tokyo Dome. Pinaagi sa maong social media caption nga close to my heart, daghan kaayong netizens ang napakita og interes og reaksyon sa maong kasinatian. Kini nagdala og kuryente og gituohan nga dunay espesyal nga koneksyon taliwala sa duha ka mga personalidad nga mikahibalo sa dako nga pagtagad gikan sa ilang mga tagsubaybay. Sa sports, PVL, magbituon si Tots Carlos samtang ang Creamline nakalahutay sa Petrogas sa 5 kaset. Ang Creamline Cool Smashers mipakita ni atong Huwebes kung ngano sila ang defending champion sa PVL All-Filipino Conference. Ilang gipili ang kaubang powerhouse na si Petrogas sa 5 kaset ng marathon, 25-22, 23-25, 25-27, 25-19, 15-13. Aron magpabiling walay pilde sa 5-0 nga baraha dito sa Fuel Sports Arena sa Pasig City. Ang Angel sa laing bahin nahulog sa 4-2. Si Tots Carlos mitapos isip ikaduhang nanguna nga scorer sa Creamline nga adunay 16 points sa loyo ni Michelle Gumabaw nga 19. O misaka sa okasyon human sa sunod-sunod nga malampuso mga hits, lakip ang game winner sa katapusang set. Sila si Gretchel Soltones o Jonah Sabete. Sa laing bahin adunay 23 o 22 points na pasundayag alang sa Petrogas.
ang duha ka teams nakakita og hugot nga kombati. Diin ang scoring nagtabla pa sa 18-18 sa ulahing bahin sa ikaapat na set. Gipaluyuhan niya kay Lar ang mga magdudula tungod sa mga internal nga issue nga gigukod ni Dear Floor. Si Her Floor coach Sammy Akailar ni atong Webes ni angkon nga nag-atubang sila og internal problems. Tungod kay ang squad anaa sa ubos sa standing sa 2023 PVL All-Filipino Conference. Ang ilang mga problema sa korte gidungagan sa mga alegasyon sa wala pagbayad sa sweldo sa mga magdudula nga nag-viral sa social media. Ang mga post nagpatungha usab og mga kabalaka bahin sa lugar sa pag-practice sa team. There is a problem. Alam nyo naman nyo yun siguro. Kumalat siya. So maybe it's up to the management to answer that. Matod niya nga epektibong may kumpirmar sa mga huhungihong human sa ilang duwa batok sa F2 Logistics Cargo Movers ni Adtong Webes. Hindi dapat kami magsasacrifice because we do our job. All the players, pagod sila. They try their best na manalo. Matod ni Akailar, human sila gisweep sa cargo movers aron mahulog sa 06 nga baraha. Sa international feature, ang mga surgeon sa US nagpahigayon sa unang tibuok kalibutan nga transplant sa mata. Usa ka grupo sa mga surgeon sa New York miingon nga Webes nga ilang gihimo ang una nga pagbalhin sa tibuok nga mata sa kalibutan sa usa ka pamaagi nga giulagway nga usa ka medical nga pagkahugno. Bisan kung wala pa mahibal-an kung ang pasyente ba makabalik sa iyang pananaw. Ang groundbreaking nga operasyon naglakip sa pagtangtang sa bahin sa nawong o sa tibuok wala nga mata sa usa ka donor o pagsumpay ni ini ngadto sa nakadawat. Usa ka 46 years old nga line worker nga naluwa sa 7,200 volt electric shock niadtong Hunyo 2021 sa dihang ang iyang nawong mihikap sa usa ka live wire. Ang pagkabo sa tumong sa pagpahiuli sa pananaw mahimong maglakip sa pagdala sa uban pa mga cutting edge nga mga pamaagi aron madala, miingon ang Washington, lakip ang gene therapy aron matap ang intrinsic nga abilidad sa optic nerve sa pag-ayo. Paggamit og himan nga gitawag og nerve wrap aron mapanalipdan ang tissue o paggamit sa mga himan nga mga mukuha og mga signal o mo-bypass sa nadaot nga agianan. Sa national feature, ang ekonomiya sa Pilipinas mitubo og 5.9% sa ikatulong nga quarter sa 2023. Ang ekonomiya sa Pilipinas milapad sa paspas nga clip nga 5.9% sa ikatulong nga quarter sa 2023 samtang ang paggasto sa gobyerno miuswag giingon sa Philippine Statistics Authority kaniadtong Webes. Ang pagtubo sa GDP sa Hulyo ngadto sa Setyembre mas taas kay 4.8% nga median forecast sa survey sa mga analista nga gihimo sa ABS-CBN. Mas paspas usab kini kaysa 4.3% nga clip sa ikaduhang quarter at palubos gihapon sa 6.4% nga pagtubo sa unang quarter. Major economic sectors namely agriculture, forestry and fishing, industry, and services all posted positive growths in the third quarter of 2023, ingon sa PSA. Ang National Economic and Development Authority miingon nga ikatulong nga quarter nga numero usa ka gimarkahan nga pag-uswag gikan sa Abril hangtod Hunyo sa pagtubo. Samtang ang paggasto sa gobyerno usa ka dako nga hinungdan sa mas paspas nga pagtubo sa Q3. Ang usa ka analista nagtuo nga dili kini masaligal nga magpadayon sa sunod tuig tungod kay ang mga manager sa ekonomiya nagtan-aw sa pagpagkunhod sa ratio sa deficit to GDP sa nasud. Si Alvin Limlingan, Managing Director, Regina Capital Development Corp,
Niingon nga target sa gobyerno ang deficit to GDP ratio nga 6.1% karong tuiga, 5.1% sa sunod tuig, o paubos sa 3.5% sa 2026. Og sa atong trivia, kay balo ba mo nga ang Luzon mao ang kinadak-an o pinakadagang tawo nga isla sa Pilipinas? Ato kining sayran. Ang Luzon ang kinadak-an o pinakadaghang populasyon nga isla sa Pilipinas. Usa ka madanihong kombinasyon sa geografiya, kultura o kaysaysayan. Naglangkob sa gibanabana nga 109,964 kilometers kwadrado, ang Luzon dili lamang usa ka yuta. Kini usa ka canvas nga gipintalan sa mga istorya sa mga tawo niini og ang imprinta sa mga siglo nga nanglabay. Una diri ang geography, mountains, volcanoes and beyond. Ang talan-awon sa Luzon maoy usa ka testamento sa talagsaong katahom sa kinahiyaan. Gipasigarbo sa isla ang daghang kabukiran. Lakip ang halang doon nga Sierra Madre, ang gansangon nga Cordillera Central o ang matahom nga kabukiran sa Zambales. Taliwala niini mga tag-as ng mga taluktok, ang iconic nga Mount Mayon sa Albay napakita nga adun ay hingpit nga cone nga forma o saka simbolo sa geological diversity sa Luzon. Sunod ang cultural kaleidoscope, ang katigayunan sa kultura sa Luzon usa ka produkto sa lain-laing mga impluwensya. Ang Cordillera Central, nga nahimutang sa amihanang bahin sa isla, mao ang pinoy-anan sa mga lumad nga komunidad sama sa mga Igorot, ang matag-usa nagpreserbar sa talagsaon nga mga kostobre o tradisyon. Sulod sa mga siglo, nasuyop sa Luzon ang kultural nga mga nuances sa mga impluwensya sa Espanyol, Amerikano o Ginsik, nga nagmugna sa usa ka harmonious na timpla nga naghubit sa iyang kultural nga pagkatawo. Og para sa atong Christmas countdown, aduna na lang tayo 45 days before mag-Christmas. Og mga ka-Rob, stay tuned kay kinatay pagawas og mga Love Factory. Kani sila nga atong mga pangdula lang sa mga katawhan nga hinaot malipay ra po sila sa among mga ipanghatag. So abang-abangan nato ni atong mga kalingawan sa Pinoy Rob Love Factory. Ug maugad to ang atong nakuhang impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw og paglantaw. Please subscribe, follow, like and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangi usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygo ng Dios.